welcome back to our YouTube channel sa mga Diremerog Sagbayan. Kauban ako si Buknay. Una na tresikom sa kay nami ha. Bye bye, balik kami unya. So guys, nanakay naman. So guys, na-deliver naghuwat bis among gi palit nga Pizza Hut. Namin dire sa Hatbang sa kang nga na ring para nagkupras gani. Yoyon, mo ba na yoyon? Basta kinabi ato ba kupras. Naghuwat mis among ang gi painit nga ba. Ikaw man ani ato na po Miss Ella Gigi at bigyan talaga ng obligasyon na manager ani ay. Nabi so. Nilak siya guys kay Puan. Mato pa mi sabi kiri sa Mayor Food. Lukop niya sa bayan. Amo na lokpon ron. Magtuyok na kupon. Sige guys, balik naman niya.